the eternal repose of the following souls: Robustiano, Urbano, Luisita,
kami nga mga lipod tuksa dahautan, imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ni kalibutan. Ave, Ave, Maria, Ave, Ave, Maria. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Makigsunan karong adlaw atong gisaulog ang paghandom kang San Maximiliano Kolbe, pari ug martir. Si San Maximiliano usa ka Franciscano nga pari. Gihandom siya nato karon kay namatay siya niadtong Agosto 14 tuig 1941. Usa siya sa gidala dito sa usa ka concentration camp sa Auschwitz, Poland, niadtong panahon nga nailog sa Germany ang Poland. Nga dito gipadayag niya ang iyang gugma sa iyang isigkatawo pinaagi sa pagpuli niadtong usa ka tawo nga gihukman nga patsyon kay iyang nakita nga kamaong tawo adunay pamilya ug mga anak. Si San Maximiliano Kolbe mo'y atong modelo diha sa bayanihon nga gugma sa atong isig katawo. Rag maandam kita karon sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol na kita sa atong mga sala. Isugid ko Ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko sayod ka man kining alahok isalik lamang sa kaayo mo. Luyan mo na, Ginoo, ang tanga, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan, akong gipaabot, ipakanaog mo. Tuloy unta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom nga Dios, gihimo mo nga makadaog ang imong martir nga si San Maximiliano batok sa makasakit niyang giantos. Tugutoy kami nga nagsaulog sa adlaw siyang kadaugan. Nga tungod sa imong panalipod, di gid kami mabuntog sa madautan nga naghulga kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hariyuban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya misinggit ang Dios.
Duol kamong mga manlalaglag sa siyudad, ug dad-a ang inyong hinagiban sa paglaglag. Ug dihay unong katawo kami duol, gikan sa ganghaan didto sa ganghaan sa templo, nga nag-atubang sa amihanan. Nagdala sila hinagiban sa pagpatay, ug kuyog kanila ang usa ka tawo nga nagbistig lino, ug nagdalag sulatanan. Unya nanulod sila ug mibarog tupad sa halaran nga tumbaga. Niining higayuna ang himaya sa Dios sa Israel, nga diha sa kerubin mikayab ngadto sa pultahan sa balay. Unya gitawag niya ang tawo nga nagbistig lino, ug nagdalag sulatanan, ug giingnan siya sa Ginoo. Suroy sa siyudad sa Jerusalem, ug butangig patik ang agtang sa tanan nga naghupaw ug nagagulo tungod sa mga ngilngig nga buhat nga gihimo sa mga mulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban. Sunod kamo kaniya, ug pamatya ninyo sa walay kukaluoy ang mga mulupyo sa siyudad. Pamatya ang mga tigulang ug ang mga batanon, ingon man ang mga kabataan ug kababayin-an. Apan ayaw ilakip pagpatay, kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo didto sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadagkuan nga didto sa templo. Unya giingnan sila sa Dios. Lakaw kamo, hugaw-hugawin ninyo ang templo, ug lukpa ninyo ang mga hawanan sa inyong mga pinatay. Busa, nanlakaw sila ug gipamatay ang mga mulupyo sa syudad. Unya gikan sa pultahan sa templo, ang himaya sa Ginoo miadto sa ibabaw sa mga kirubin ug mipabilin didto. Ang mga kirubin milupad uban sa ilang mga ligid, ug mibarog sila sa pultahan sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Kining maong ganghaan diha dapit sa sidlakan. Diha sa ibabaw sa mga kerubin ang himaya sa Dios sa Israel. Mao kini ang mga mananap nga akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sebar, nga nagyayong sa Dios sa Israel, nga naglingkod sa iyang trono. May upat kanawong ang matag usa kanila, ug upat usab ang paku. Ug daw kamot sa tawo ang ilang kamot, nga diha ilalom sa ilang mga paku. Ang ilang mga nawong maugayod ang mga nawong sa akong nakita didto sa daplin sa suba sa Sebar. Silang tanan mipanaw sa walay liko-liko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Dayga ninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Ang himaya sa Ginoo, labing taas kaysa kapanganuran. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw, daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Ang
Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios nga naglingkod sa trono sa kahitasan ug nagadung-aw gikan sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Labitaas kaysa kapangamuran. Dalang aglawin ang dugo. Lamdagi ko sa sugong mo. Alleluia, Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon siyang mga tinunaan, kung ang imo igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matag sumbong kamampatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa gingon sa kasulatan, kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa, sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha ka ninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo, bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa kong amahan nga tua sa langit. Kay kun may duha, kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niyatong higayon nga dito na si Padre Maximiliano Kolbe sa usa ka concentration camp kay nailog man to sa Nazis, mga Germans, ang Poland. Dunay usa ka binilanggo nga nakaikyas. Mao nga siyam ka mga binilanggo gihukman nga pagapatsyon, i-execute sila. Pagkahibaw-an ni Padre Maximiliano, may presentar siya siyang kaugalingon, may volunteer siya, nga siya imupuli niyatong usa ka tawo nga pamilyado. Aron siya usab mo'y pagapatsyon. Gingnan niya ang sundalo nga ako usa ka pari nga Katoliko ug may edad nako ug kanang siyang tawhana adunay asawa ug mga anak. Mao nga nahilakip na si Padre Maximiliano sa siyam nga gihukman nga i-execute. Wala sila pakana sulod sa 2 ka semana. Unya, gipatay sila pinaagi sa lethal injection. Makigsunan si San Maximiliano Kolbe nga pari, usa ka modelo ug sumbanan
nato. Kanang gitawag nato og bayanihon nga gugma. Heroic love. Nga iyang gipakita gayod nga responsable siya niadtong tao nga gihukman nga patsyon. Mao nga iyag yung gipresentar ayang kaugalingon nga mopuli siya niini. Makigsunan sa atong pagtuo sa Ginoo, ang Ginoo gyud mao'y responsable sa atong kaluwasan. Kay wa magilaing makaluwas nato ang Ginoo ramang gyud. Ang kaluwasan grasya man ni gikan sa Ginoo. Madungog nato diha sa unang pagbasa ron gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Gipadayag gyud dinhi nga ang Ginoo gyud responsable sa iyang katawhan sa Israel. Mao man gani nga iya gyud gipadala si Propeta Ezekiel aron paghatod sa mensahe sa pahimangno nga magun-ob ang syudad sa Jerusalem ug daghang mga tao nga mga matay, tigulang, batan-on ug mga bata. Nganong gihatod man nga mensahe aron pag-warning ba sa katawhan diha sa ilang kasalanan. Kabahin gyapon sa responsibility sa Ginoo ba alang sa kaluwasan katawhan, gikan siyang kaluoy ug gugma ngadto sa iyang katawhan. Sa laing bahin makigsunan, makita nato nga responsable gyud ang Ginoo sa iyang katawhan. Ngano man kay katong mga inosente, katong mga matarong, matud pa sa unang pagbasa, gipatikan og letter X. Kining letter X mao ni ang last letter sa Hebrew alphabet. Daghang kay mga simbolo diha sa pananawon ni Propeta Ezekiel sa unang pagbasa. Kining pagmarka sa litrang X sa agtang sa mga inosente, mga matarong ug way sala. Ang tuyo ani mao ang pagpasabot nga kining mga matarong ug mga inosente makakaplag gayud sa kaluwasan diha sa gikan sa Ginoo. Bisan tuod sila mamatay apan inig abot sa adlaw sa Ginoo nga gitawag og katapusang adlaw, dakong adlaw sa Ginoo, sila pagaluwason. Makigsunan kini kabahin sa responsibilidad sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Makigsunan ang ebanghelyo karong adlaw nagatudlo nato mahitungod sa kinabuhi sa simbahan. Ang simbahan kita nga katawhan sa Dios. Muna ang giingon sa Second Vatican Council, the church is the people of God. The church is the body of Christ. Kita ang simbahan, lawas ni Kristo, kay naiusata ni Kristo, nahimo tagkabahi ni Kristo, diha sa atong bunyag. Gipatikan ta sa bunyag, wala lang ta markahe og letter X, kundi gitiman-an ta is katawhan sa Dios diha sa atong bunyag. Mong nahimo tang kabahin sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Mong ang panawagan sa Ginoo dinhi nga isip simbahan atong mapuy-an ang atong maturity, atong pagkahingkod nga mahimo sadtang responsable sa matag usa kanato. Kay kabahin kini sa atong pagkasimbahan nga mahimo tang responsable sa kaluwasan sa uban. Kay kabahin kini sa atong tubag sa kaluoy ug gugma sa Ginoo nato. Kay kining mahimo tang responsable alang sa kaluwasan sa uban, buhat kini sa kaluoy ug gugma. Gitudloan ta ni Sus og mga pamaagi. Ang una, kanang giingon niya nga
ipakita nato sa tao nga nagpasakit nato ang iyang sayop. Kanang tawag niya og makigiuli, reconciliation, nga pangitao nato diya sa tao nga nasayop. Patunhayo nato ang kaayo. Dili nga to siyang hukman. Mao ni ang motibo diha sa pakighiuli. Kay kining tao nga nagpasakit nato, o nakasala nato, o nasayop, kauban gyapon nato ni sa simbahan. Gihigugma gyapon ni sa Ginoo. Gikaluy-an ni sa Ginoo. Mo nga angay lang ta, maresponsable usab alang kanila diha sa ilang kaayuhan ug alang sa ilang kaluwasan. Ang ikaduha makiagsunan, kinigingon ni Jesus na community prayer na magiusa ta diha sa pagampo. Sama pananglit pagsaulog natong santos nga misa, ang atong mga pagampo atong ihiusa sa pagampo ni Jesus ngadto sa Dios nga atong amahan. Kabahin ni sa pagpakita nato nga we are responsible for one another alang sa kayuhan, kaluwasan sa matag usa nato. Kabahin kini sa atong tubag sa kaluoy gugma sa Ginoo dinhi nato. Nga dili unta ta magpadala ba kuno nay masakit, magpasakit nato, makasala nato, di ta magpadala sa kalagot, kapungot ug kaligot-got. Si San Maximiliano Kolbe na siya nindot kaayo nga panultihon. Matud pa niya, hatred is not a creative force. Only love is a creative power. Usbon ako, hatred is not a creative force. Only love is a creative power. Makaigsunan, matud pa sa Salmo, ang himaya sa Ginoo mas taas pa kaysa mga kapanganuran. Unsa may himaya sa Ginoo? Matud pa ni San Ireneo, the glory of God is man fully alive. Ang himaya dahil sa Ginoo, kung ang tao makabaton sa kinitibukan sa iyang kinabuhi. Makaigsunan, matud pa sa Salmo, ang himaya sa Ginoo mas taas pa sa kapanganuran. Makaigsunan, kung kita magpuyo sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa atong pagkaresponsable sa matag-usa ka nato, sa kayuhan o sa kaluwasan, makapot gyud nato ang kinitibukan sa atong kinabuhi. Ang himaya sa Ginoo ba nga mas labaw pa sa kapanganuran ato ginang makabot. Kung naatas kaligot-got, kapungot o kalagot, mubo ratag kinabuhi. Ngunay tinuod. Apan kung mahimo tang responsable sa matag-usa nato, atong ipadayag ang kaluigugma sa Ginoo, diyatong pagpakabana sa kahimtang sa uban, makaigsunan, taat tag kinabuhi. Daghang kay gayunan nga kita mabuhi. Kaya ang himaya sa Ginoo mas taas pa kaysa mga kapanganuran. Hinaot pa unta. Manindog, palihog. Jesus nagsulti ka nato, nga kung adunay duha ka nato, nga magkauyon sa pagpangayog bisan unsa, itugot kini ka nato. Busa magiusa kita sa pagampo, diya sa pagingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.
kami. Nga ang mga sakop sa simbahan magkasuod ug magpuyo diha sa kalinaw ug sa panag-uyon. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran mutahod sa mga katungod sa matag tawo ug likayan ang pagpanglupig ug kabangis. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga magmaisugon kitang musulti sa kamatuuran, uban ang gugma ug ang mabinationg pagdawat sa mga pagsuway. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug sila nga naara sa balay, makakita sa kahupayan ug kalipay ni Kristo, diha sa kaluoy sa mga nag-atiman kanila. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon, alang kanamo ang mga nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, dungga. Kami. Nga ang mga nangamatay diha sa pagtuo, mahinluan ug maandam alang sa walay katapusang kahiusahan uban kang Kristo. Magampo kita. Ginoo, dungga. Kami. Langit ng Amahan, kami ng hangyo, ngimo kaming tabangan, sa pagpangita kanunay sa kaayo, nga naa sa matag tao. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Alang sa pagdayeg pagtimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa. Tungod sa imong kamagihatagon kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang San Maximiliano batok sa tanang mapagsakit sa iyang lawas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong santos nga martir si San Maximiliano Kolbe sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad siyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa mutawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang ug imo silang gilig-on on mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among kinabuhi. Ug busa uban sa mga anghel masanto sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
ang Santo Santo, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Yun ang nagaani sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nining mga gasa. Para mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Nasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo, siya mubalik aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tuod kay imo kaming giisip, nangayan nga matubang o mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, sa tanang mga Obispo o tanang mga pari. Yung dumi usab nga maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanahaw sila ng tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Maximiliano Kolbe, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Manamo nga nakas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, wabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, inisayuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloak kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Nilili warning tugyan sa mga inunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Luman ang gingharian, ang gaugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Panagdait, peace, manaakan ninyo. Diyos nga nagabutan sa mga kasalaan sa kalibutan, maluoy ka, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalaan kalibutan, maluoy ka, kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalaan sa kalibutan, hatagi kami sa kalihinan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dila ko angay, kalawat kanimo, panipamulong mo lamang, mamaayo ako.
sa taong ipapas, pasay lugong dihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, saling sa iyang gugma. Kinabuhi tan-awa ang Diyos pamatiya, kanunay magkari siya. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga mong gikalawat, maghatag unta kanamo nitong kalig-on sa kalag, nga minasig kang San Maximiliano, imong martir, sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad, o sa pagkamananaog diha sa kasakit, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Manangin kanyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.